Hello, good morning. Sindag laba.
Hello, good morning. Nahumalagod ko. Aba. Karon guys, ano po ko? Dungag. Igalab shout out sa tanang tanaw.
guys.
Mega loves shout out. Hi, good morning sa tanang mga vloggers. Good morning sa tanaw na ako karon sa akong live. Kumara kog labang, doon na pud ko. Kaya mularga na pud ko rong taon-taon. Wala mo ko kakita og kinsay ning doa ani. Pasalamat na lang ko ninyo sa inyong pagduo. Busy ko trabaho. Salamat lang yapon ko. Mayong buntag sa tanan taga Pilipinas o sa laing nasod. Tagsarap kumbay kayo. Ano ko wifi?
Hello, good morning. Good morning, Sir Melvin. Thank you. Ano to ko? Yun sa wala yung wala. Bigyan shout out ni Sir Melvin TV. Thank you sa tamsak. Nag-live ko nagsuroy-suroy. Good morning, good morning. Tindahan ko panghinlo kay human man kog laba. Sir Melvin, kumusta? Sindahan pud ko ari sir kay kanang hapit na pud ko mularga. Trabaho pud ko ron. Love shout out ni Sir Melvin TV, Mama Jolie and family. Buholana in Norway. Just yun Abranay. Just yun Abranay vlog. Ay! Oh, wa! Saan na? Nawahin na. Kalimut ko. Oh. Sige lang. Susunod na lang. Sayang nga, oy. What dyan noon, sir? Wa, napod ko. Gahong i-open ron. Pawahin na lang, oy. O, na ko live. Uy, kaya na. Undang ako ang wifi ari. Saan mo to sir? Agaho ara bang? Agaho ara bang? Kuan. Magpausog di ko kuan nimo sa bank account na bank account nako. Saan oray oras sa 6:14. Azo kay sayo ka na mataron sir. Kaya nga eh, wa na wa. Maligo sa ko sir. Thank you ha. Thank you, salamat. Salamat Sir Meben sa imuhang pagtambay. Bigyan love shout out ni M. Hasan. M. Hasan TV.
Mawa ba sir og kanang sang ikuan, i-open to? Kasi mawa ko sa ang kuan. Kasi mawa ko sa live ba. People in the house, good morning. Naguba mo gug ang isak cellphone. Panang paayo kanang di na mo charge bitaw. Sige. Sunday next time always on. Oh, nakalimot man kog una yun kay mag kuan nga mag-live ko ron ako magplano. Kay pag laban ho to ning sud magkubalik kuha ang cellphone. Ako na lang gi nahuna-hunaan nga mag-live ka ko. Lagi mong istorya. Ako ka live kay so kadtong naay si Boy Guwapo. Boy Guwapo ha. Boy Guwapo lagi. Na may mga iro magbanha dili man siya mosugot og moapil kog kanang kanta nga naay kuan. Inikanta na mo tingog ag tiki og kanang iro. Ingon siya nga, "Wag muna si Anita kasi may aso." Ingo, ay, useless na ning naay mag-live-live na iro. O sa sunod na lang sir ay. Sa maligo ko. Maligo sa kubiyaan sa dinagahong live. Miguel love shout out Sir Melvin TV PH77. Good morning Philippines og sa Dubai. Ato mga kababayan. Dubai mo siguro na si Kuan. Si Wala na in Norway. Ug si Kuan day ang classmate si Wala na Ilocana ako. Good morning. Okay. Sige sir. Parehata mag-prepare taron. Biyaan lagi ning hang live. Sige sir, salamat. Good morning sa Babayap team diri sa Bohol. Itambay lang na. Okay, sige sir, maligos ako.
1 million people in the house. Thank you very much. Lang sana may oras. Uy, uy dyan, ihatod ko dyan. Pasitin naman di ay. Sing naparon sila.